everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, libat. Ambot. Tuan na. Wapagkakahibaw si mong buhaton. Wa. Pero, Wapagiday kayo mga plano bisan kamay. wa. Libog ko. Raymond! Love, ganun ang lakman ka. Si Venus. Likson. Love, ganun ang lakman ka. Ablihin yung puntahan ba? Kisa may kasulti ni mo diya sa sud. Wala. Atay na taani. Lakaw. Ato ba nga siya, Rickson? Dali. Asa mo kamutago? Rexon, ablihin yung puntahan. Ganun ang lakman ka. Gidadati kag pagkaon, oh. So, Venus, wala siya mga bli? Wa, gyud. Rexon! Rexon, unsa man ka? Nakatog ka? Venus? Ganun ang lakman ka. O, kadako ka magsingot. Init yung tingali ng kwartuha, Rexon. Tipon lang sa kwarto ni Venus. Pasudla ko, Rexon, B. Niyan na yung mong pagkaon. Ambi na. Oh, mapasudla na lang ko. Ayaw na. Anong di man yung pasudlon si Venus, Rexon? May gitaguan ka rin sa sod? Aha? Gigitaguan? Pasudla ko, Rexon. Kisa may kauban ni mo din eh. Kauban? Murag doon na kagikasulti ganina. Sa dihang may abot ko di aspultahan. Ha? May kasulti ka rin sa sod, Rexon? Wa. Wa man. Gawas na mo. Noon sa man ka, uy, Rexon. Ngano dili magkaganahan nga magkadugol ta? Dili lang. Gawas na mo. Kay mukaon ko. Sige na. Mauwari ka mukhaon ko na, ami. Oh. Kadiyot, mag-CR na ako. Ado lang sa gawas. Mga mahadlok mo ka mag-CR siya din eh. Ako lang mag-CR din eh. Ayaw! Rexon. Yun na ra. May gitaguan ka ba niya sa sod sa CR? Wa. Kung wa kay gitaguan, mahimo ra gid nga mag-CR mi diha. Ako lang mag-CR. Ayaw lagi. Unsa may naa sa CR ha, Bimbo? Wa man. Wa may tao din eh. Iniduro raman eh. Onya? Ngano dili mo ka gusto nga mosuod mi sa CR ha, Rexon? Ha? Dili lang ko ganahan nga Dili ganahan nga unsa? gutom. Dili naman in taon ka masabot, Rexon, oy. Kisam lagi kasulti ni mo ganina. Nga mura malagi kag gagyaw-yaw. Ako ra. Unsa? Mas maayo tingali Rexon nga magpa-doktor kag usab. Kinahanglan masiguro nimo ng imong gibati. Ayaw lang kag love. Ugma, magpatanaw ta sa doktor. Dili. Unsa? Oh. Nganong di ka man gusto magpa-doktor, ha? Rexon? Gawas na mo. Oh, Sige na. uy. Okay. Bimbo, dali na. Mag-awas na lang ta. Dead on arrival na ang pasyente, ma'am. Dili. Luisito! Nagibiyaan na magbili mo. Ma'am? Ma'am? Anong nihilak man ka? Ma'am? Ibiyaan na ta ni Luisito, Digoy.
Nilakaw si Sir Luisito? Patay na siya, Digoy. Patay na si Luisito. Musa? Busog pa man ko. Ano lang na iputan diya sa tray ang uban. Kaon good. Rikson, murag padung naman tani ka booking. Ha? May tingaling ka karong gabi iba. Mamiya na to tini. Sige. Sige ha, mangita na pagi magkagawas ta nini. Pero may tingaling ato lang ta sa luyo agi. Sigurado ba yun kasi mong nabati ganina niya, Binos? O lagi, Bimbo. Murag doon nagigikasulti si Rexon. Pero, dito bitaw ta. Umunti na kitang tao sa sod. Wa siya tao sa CR. O basin si Rexon na tuloy, sige tabi. Basta, murag nakabati gyud ko nga doon na siya gikasulti ganina. Binos. Time parang good. Wa ka na mabuang si Rexon? Unsa? Unsa mabuang ba? Ay, buang ko ka na bang maturiring ba? Muna yung gitawag og buang. Tungod siyang pagka-amnesia. Bimbo, dili na mahitabo, oy. Misulti na ko ang doktor. Nga natural lang. Nga murag bata usahay si Rexon. Nga dagan siya gustong i-discovery. Tungod kay ang utok karon, mura nagblankong papel ang iyang memorya. O kinahanglan pa nga pahinumduman siya sa mga normal nga buhaton. Mao ba? Pero, nakapabor ko siya pagka-amnesia, Bimbo. Tuwid kay ni Asya na ako. O nakalimot na siya sa mga nangagi. Ang labaw ng Layla. Oo, nakalimot na siya ni Layla. Maunang akong pabor. Ay, may kanino kay mas lamulili silam sa country kanina no. Ito na ba ko nakatago? Ay, salamat din pagkaon na. Ay, nakakaon na ko gahi. Tulid ng tinai ko. Ha? Imong tinai, tulid? Oh, mama na siya basta mabusog ka. Matulid ka ni tinai ni mo kay nabusog ka sa pagkaon. Mo na, busog. Busog. Rexon, salamat ha. Ha? Salamat ba? Kabuutan gihapon ka na ako. Bisan ko na amnesia na ka. Naglibog ko. Na, ay nala na libog-libog sa mga nauna, uy. Ay naglibugay mong utok. Ang importante nga nakita ta. O nga, amigo na sabta. O ta mag-aaway. Ha? Kaysa una bitaw, masiki man tag-away. Dayon, nagka-amigo ta. Unya, moto. Ay, ambot na unsa ka. Nganong kalit lang ka naganahan ako. Pero, kinahanglan makagawas ta din eh. Kinabalakan na to si Papa Luisito na ako. Wago ka pa uli. Unya, si Sir Digoy sad. Digoy? Digoy. Ay, may ko makatawag ko sa bahay, uy. Tawag? Oo, tawag sa telepono o sa cellphone. Telepono? Cellphone? Oo, kaya ba gamitin sa pagtawag ba? Ay, naunsa na ka to si Sir Digoy sa gawas, no? Digoy. Digoy, usaon man din nato. Patay na si Luisito. Digoy. Si Layla. Unsaon man nato siya sa pagpahibaw nga patay na si Luisito. Mao na itong problema, ma'am. Kinahanglang mangita kat paagi, Digoy. Nga mahibaw si Layla nga patay na si Luisito. Ha? Oh. Ako na lang gud siyang atuon sa bahay ni Venus, ma'am. O sige, atuan siya sa ilang bahay ni Venus. Oh. Hala, ma'am. Oh. Hala. Oo, sa Digoy. Nganong misigang imong mata. Ayaw ko hadlo ka sama ni anang imong tinanawan, ha? Mura ka magnagakitag abot.
Ma'am, buhi paghato si Layla. Rexon? Rexon, naunsa naman sab ka? Rexon! Venus? Rexon, maayo tingali nga. Mga tutag doktor. Ha? Nga nung mga tumutag, doktor? Ako kang ipahiling o balik. Ha? Nga nung magsige magkagtabi nga ikaw ra. Ha? Unsa man? Doon na nakimakitaan? Nga ikaw rin makakita? May nagpakita ba ni mo ining kwarto, ha? Duha na rabay namatay ining kwarto, ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!